Mayong buntag ninyong tanan. Kay hinumdum mo atong suga kung gamiton nga rin. Dugay-dugay naman to niya. Gilaki-lakian asad. Officially, kaganihang buntag sa misa sa alas 4:30, mi retire na siya. Tungod kay ganiha sad nga misa sa alas 4:30, na may late ba siya gamay. Pag-ari niya, nagda siya, basta lugawa, nagda siya gani, ngayon siya ipabutang niya dire, niya, kanang, nalipay kay kong dako. Pagkakita na ko, niya, nainganyo ko ba kay, may istorya ni siya, kagabi si Padre Saki ba kanang heart to heart naman siya mga ticket nga jail human sa misa kanang tarong-tarungan niya ng streamer ha kay nalukot di kay maklaro ang naong ni Padre Saki na tarong-tarong ha kagabi nagstampa siya ba o mga ticket niya nagamit siya ingon dili ni siya mao ingon pareha gid sura niya ko siyang giingnan di na nimo padre siya pinalitra na naman as tinda ko nga nindot na hapit na mo retire tong akong gamiton suga dugay na tong gilaki-lakian pagpalito niya siya palitan niya taka gabi siya gasulti sa Lugawa ganihang kadlawon ay nagda iyang ipabutang nga rin niya ko silang giingnan sultihin niya sa Parisaki ay nagpapalita kay naana gamay nga butang pero kung imong tanahon ang sugilanon nindot kung gusto ka mo ito sa inyong balay pagpalitsan mo gingon ina nga parihata biyaan ta na suga harita sa aamot usay tawag kani sa norte dapit ang tawag kaning biray-biray kanabang gibitay-bitay amot kanong biray-biray sa tawag nila iskapo tingali gamay sa bitay-bitay ilang giskwala gamay batipan paminahon bitay-bitay ila ha biray-biray nataod naman taon na naghahapon niya karon nindot ang once again ang pag-agda ang pagpahibaw ang pagpahinumdum anunsyo nga ikatulong Biyernes sapit na sa Pebrero gitakda na matag ikatulo nga Biyernes sa Pebrero sa ulugon nato sa isip usa ka simbahan ang atong pagtuo uban sa panalangin sa Batang Hesus sa Santo Niño atong sa ulugon atong pistahan kining gihuptan ta nga pagtuo sa mga butang nga maghatag natog kahulugan ug kalipay pagtuo sa sulti ni Jesus labi na sa ebanghelyo karon sa mga pagbasa karon na ang first reading nagisgot kabahin og pag-atiman sa mga nanginahanglan pag-atiman sa mga nanginahanglan matud para ba sa first reading kung imo nang buhaton ang imong pag-atiman pag-alagad sa imong isig katao labi na nila nga duol nimo siya nga nanginahanglan ang imong kahayag matud pa musilaw sama sa kahayag sa udtong tutok mao gani mi agda ang ebanghelyo ayaw tabuni ang imong kamaayo
ayaw ayaw tagui, ayaw tabuni. Let your kanang kahayag tuguti nga ang imong kamaayo makadanag sa uban. Ang imong pagpadayon, pagbuhat sa matarong ug sa maayo alang sa imong isig katao, maghatag nimo katagbawan ug kalipay. Kana atong gipistahan, kana atong saulugon uban sa atong pagtuo. Sa atong pagtuo, ang atong pagtuo nag-ingon, ato ning gisawan, maghatag nato kinig kalipay ug katagbawan. Ato nang gipistahan. Mo nang uban sa biray-biray, giagda kita, ipagawas na kamong tagangan ipagawas na ang kurtina sa kaban, ipagawas na og sugdi ng laba o hugas ang kutsara o tinidor. Pastilan kaning kutsara o tinidor, mahibong ka kada pista kanuna imong ipon kan time sa uso pa baron ang kutsara o tinidor, uso pa kanang uso pa bang inig pista ang kutsara o tinidor mga wa bisag usaon ni sa sunod tuig mamalit na sadga niya parehas ug labaw sa tanan. Sige, karong pitsa utsok ato namang sugdan sab ang atong katilingbanon nga pagpangandam diha sa pag-ampo, so atong di nato kalimtan atong tambungan, atong usahan matag alas 6 sa hapon, Lunes nga to sa Biyernes, kunya matag Sabado ug Domingo alas 6:30 kini sa hapon ang mga nobena sa puhon. Ikatulong Biyernes, ang ikatulong Biyernes karon Pitsa 17, no? Pitsa 17. Sige. Alas 6 ng hapon sa hapon ang atong ang atong misa unya ini ka Sabado. Ayaw ka mo kauwaw, ayaw ka mo kaikog. Ari ka mo dinigikan sa simbahan, matagbalay, matagtinod ba ni na may Binansyo, Ubinsyo, Syo, tinod ba ni Syo nga matagbalay nga ni sa matan, maghikay yun. Ikaw, taga-suong ka, dapit. Di ka taga-matan, taga-suong. Pero maghikay, ihaw ka baboy. Ang akong namatikdan ni Binsyo, nindot na kay hinapay, hindi, imo ba na, kanunay na siyang nadiha lingkod, nagkanindot na niyang hinapay. Si Binsyo, karon na, salamat kay nagpakita ka, bagong tupi. Kahinumdum ko sa akong mama niya to, padung pista, magpakung dayon, kay pangandam, kay hapit na ang pista. Salamat siyo, nahinumdum ko tungod kay bagong kang tupi, para pista na yun ka na. Salamat sa mga kanang pasiugda sa mga luling hayaw, paglipay, lingaw-lingaw, matagabi na may gipangandam, nindot na nga pag-agda, dili lang na lipay-lipay, luling hayaw, kung dili kung atong palawman kining tugutan nato ang atong kaugalingon nga musalig lang gihapon nga ikaw kita mantigo lang gihapong malipay, kanang kalipay, kanang salig kita sa kalipay, salig kita sa gipangandoy nato nga kalipay nga atong sundon ang tambag ni Jesus, kabahin sa pagkabot sa kalipay ang atong paghigugma ug pag-alagad sa isig katao. Sayon na sultihon, pero usahay lisod labi na sungog-sungogon kita. Labi na kung maglagot kita. Labi na kung buhatan kita og bati o dautan sa mga tao na sa nagpalibot nato. Usahay tistingan ta. Usahay gani matintal ta, maguba ang imong pagkamaayo ug pagkamatarong. Ang imong pagkabuutan mawa tungod na sad sa
buhat sa imong isig katao. Nya kana nindot ang atong pagampo karon miingon tagay kami at manag kami Ginoo sa imong gugma aron bisan unsa pa man ang dautan nga among masinati uban sa among isig katao magpabilin unta kong makabuhat sa matarong ug maayo. Kana bang pakig-igsuon bisan kon sa pakig-igsuon atong masinati ang kalisdanan bisan kon sa imong pakig-igsuon imong masinati ang kalisdanan. Kagahapon ba ay kaganihang buntag misimba og nag-birthday si Nay Maria Lourdes. Si Maria Lourdes birthday niya karon. Gikasal siya dire. Dugay na silang nagpuyo, nakasal sila sa huwes, iyang bana niya to maestro. Na paralyze man, nasakit ba? Disgrasya man ito siya sa motor. Ang iya din ni laom pa kay murag ang bagol-bagol. Wa na nga rin. Kailangan ni si, kailangan paghuman, ilang anak usa ka buok niya wala sila nawa na ang may panglawas ni sa iyang bana, wala silang balay niya. 2 years ago diyan sila lisod naglakaw si baldado na si bana nagpakasal kanamang masabado nagpakasal niya. Nahinumdum ko sa ilang gilitok nga mga pung si Lourdes, Maria Lourdes. Si angga niya, ingon siya. Bisan unsa pa'y mahitabo, maayo man o dautan, sa sakit o sa maing panglawas. Hinumdum ko anak tungod kay kagahapon, nasa'y gikasal. Nag-abot 22 years na ang ilang panagtiayon. Pero pagsugod sa ilang panagtiayon, baldado naman si lalaki. Tudiha pa siya buhok. Pero gahapon, ako siyang gipangutana, kanang imong buhok, kanang imong bisan sa imong kabatanon, wag yun ay buhok? Or nawa lang siya, kay tiguan ka na. Minsan siya, diha ni adto, nawa lang ni karon sinaw. Baldado gihapon siya. Bisan siyang kabaldado, na siya anak 5 ka buhok. Pero gikasal sila gahapon. Kanya, ibaw ka, may, kana bang muingon ka nga, I love you todo-todo. Nga mo padayon ka pag-higugma, bisan pa man sa lisod nga kahimtang, basta niduta paminaw. Si tao may gahom, o kibaw mo buungatan na. Usahay madwa lang, kay mapatuyangan si pagbati nga bati. Pero kung imong tanawon, nagawon ra ba si babae, giagak niya si iyang bana, paduo nga rin. Niingon ra ba siya, Pader, di ra ba ko kaluhod? Kung anong di man kakaluhod, siya, ang akong tiil naman kahoy, di man mapiko, basta lugaw. Yung ko ay nagluhod sad. Lingkod na lang inigbilo o cord nila. Nalingkod sad sila. Alagad sa usag-usa. Batiyo na to ang kalisdanan. Ay, saliga na to nga may gahom ikaw. May gahom. Tumihaging si Mana ba? Nainiingon, Pader, bago silang nag-away, nga, biyaan ta na, alas 8:30 na, sa sunod na ng sanda. Sunod ay Domingo, sa karon, mo absent sa kuha. Kamulang sa, kay sunod Domingo, iapil sa inyong pag-ampusan, sa itong pag-ampo. Birthday sa kong mama, ika 101. So, ako sang ulion, kay kami sa ngadto. So, iapil lang
ako sa inyong pag-ampusap. Ang iyangan, Hulya. Pero wala magpakong. Wala siya magpakong. Di harata ko to, dagan salamat. Magpista kita niya karon. Mientras tanto, litukon ta ang gilangkuban nato, gisawan nato nga pagtuo. Panindog palihog.